Si Jacob ug iyang pamilya mibiya sa ilang yuta tungod sa tiggutom ug nagpuyo sila sa yuta sa Ehipto. Nagkaanak silag mga anak ug adunay mga apo ug nahimong dakong nasod. Sa dihang nakita sa hari sa Ehipto ang mga Israelitas nga midaghan ug nahimong mga dakong katawhan, gusto niya nga kontrolon sila. Busa gihimo niya silang mga ulipon. Paspasi! Paspasi diya! Si Paraon dili kinahanglan ang tapulan nga ulipon. Tubig! Tubig! Kinahanglan ko tubig! Pagdasig, Pagdasig? kinahanglan mo imong kusog. Ngano mo ingon ka nga pagdasig si COVID? Kung inaadlaw-adlaw na lang kita gipasakitan sa ingon ni imong kalisod. Hinumdumi, kita nga mga katawhan, pinili sa Dios. Dili ingon ani ang katapusan. Paspasi! Walay pulos ka nako ang tigulang nga dili magtrabaho. Ug ikaw, udangi kuha ang oras ni ining walay pulos nga tawo. Moises, ayaw kabalaka akong anak. Ang Dios nagabantay ka na. Pagkatahom, dagkong mga syudad ang atong napatukod sa tabang sa mga Israelitas. Haring Paraon, dili ka ba muuyon nga sila mahimo natong dakong kapanguhaan para sa atong nasod? Kapanguhaan? Oo. Apan sila mahimo usab nga hulga kanato karon. Kinanglan padayon ang pagkontrol nato sa mga ulipon aron dili sila mukusog makig-away batok nato. Unsa imong ihuna-huna, mahal nga hari? Manduan ko ang mga tao, patyon tanang Israelitas nga batang lalaki pagkatao. Oh, O maghatag kog mando sa atong mga tao. Ang mga batang lalaki nga Israelitas ilabay sa suba. ang mga tao buhaton nila imong mando, mahal nga hari. Oo anak ko, tulog na. Naay bata, ginhi nga balay. Nakadungog kong bata. Abri ang puwertahan. Paghilom, Moises. Miriam, Aaron, dad-a inyong igsuon sa ubang kwarto. Ayaw pahilaka. Nakadungog akong bata dinhi nga balay. Kung lalaki, ilabay ko sa suba. Bata? Walay bata dinhi. Sige. Apat kung madiskubre ko nga naay inyong gitago nga bata, sa ngalan ni Paraon, patyon ko ang bata. Unsay akong buhaton? Unsay akong buhaton? Dili ko padayon nga maitago ang mahal kong Moises dinhi. Ibutang ang basket diri. Miriam, kinahanglan pabilin ka dinhi karon aron walay mahitabo sa imong manghod nga lalaki. Oh Moises, ako kang itago dinhi sa mga sagbot nga tambo. Akong bililhon nga bata. Nianang adlawa, ang anak nga babayi ni Paraon miadto sa suba aron maligo. Unsa ka na? Dalha sa ako ang basket. Usa ka bata? Siguro Israelita. Kaluoy
Tinuoy sab, kabililhon. Ang suba naghatag kanako og bata. Akuon nako siya, ingon akong kaugalingong anak. Ikaw babae, lakaw ug dad-an mo ako sa usa ka mahimong mag-atiman sa bata. Si Miriam gidala niya mismo iyang inahan ngadto sa anak ni Paraon. Giatiman niya si Moises samtang bata pa, ug ang anak ni Paraon gisakop niya siya ingon iyang kaugalingong anak. Ug mao nga si Moises, usa ka Israelita, midako sa palasyo sa Ehipto. Usa ka adlaw sa dihang midako na si Moises, migawas siya aron tan-awon ang mga Israelitas nga gatrabaho. Ang mga Israelitas nga ulipon nag-antos sa ilang kabangis kada adlaw. Sila gipaningot ug agulo sa pag-alsa sa bugat nga mga tisa. Samtang sa ilang kasing-kasing nagahilak sila sa Dios nga luwason sila. Ug nadunggan sa Dios ang ilang hilak. Tapulan nga ulipon, tindog! Bunal ug latos ang magtudlo sa imong magtrabaho. Sa dihang nakita ni Moises nga ang Ehiptohanong gwardya wala mo undang pagbunal sa Israelita, masuko siya. Gibunalan niya ang gwardya ug gipatay. Dayon nahadlok siya kay basig silutan, mao nga milaya siya palayo sa yuta sa Ehipto. Si Moises nagpuyo sa yuta sa Midianita, ug didto siya nahimong magbalantay sa karnero. Daghang tuig mipuyo siya didto kauban sa pamilya ni Jethro, nag-asawa ug adunay mga anak. Unsa kini? Moises, Moises, ayaw paduol. Ako ang Dios sa imong mga kaapuhan, ang Dios ni Abraham, Isaak ug Jacob. Nakita ko ang sobrang pag-antos sa akong mga katawhan sa Ehipto. Mianhi ako aron dad-on sila balik sa ilang yuta, sa yuta sa Kanaan. Ikaw ang akong ipaadto kang Paraon, aron ipagawas nimo ang akong mga katawhan sa Ehipto. Apan kinsa man ako nga magluwas sa mga Israelitas, agawas Ehipto? Ako kauban mo sa pagluwas sa akong mga katawhan. Apan unsay akong buhaton kung ang mga Israelitas dili mo tuo kanako, dili gani nako hibaw-an imong ngalan? Ako mao ako, suginli ang mga Israelitas nga si Yahweh ang Dios sa ilang mga kaapu-apuhan. Nagsulti nga luwason niya sila sa mga malupigon. Oh, Dios, Yahweh, Makigsulti ka kang Paraon ug iya kamong palakawon tungod kay akong gamiton ang akong makagagahom nga kamot batok sa Ehipto. apan Ginoo, ibal-an mo nga ako, dili jud maayo magsulti. Moses, ayaw kahadlok tungod kay ako kauban mo ug ihatag ko kanimo ang mga pulong nga isulti. Palihog, pagpadala na lain. Moises, si Aaron nga imong igsuon maayo manulti ug gipadala ko siya aron tabangan ka. Aaron, akong igsuon, nalipay ko nga nakita ka. O Diyos sa mga adlaw, pasanaga sa among mga nasod ang imong kainit. Dakong Diyos sa mga suba, paula na sa among mga tinanom, aron dili gayud kami magkulang og pagkaon. Haring Paraon,
adunay duha ka Israelitas mianhi ug gusto makipag-istorya kanimo. Duha ka Israelitas? Ug unsay gusto niya ng mga ulipon sa ako? Nagdala kami og mensahe gikan kang Yahweh, ang Dios sa Israel. Paglakta ang akong mga katawhan aron ila akong simbahon sa disyerto. Yahweh, kinsa siya? Wala ko'y hibaw-an nga Dios sa maong ngalan ug dili gayud nako tugtan nga ang mga Israelitas mubiya sa Ehipto. Karon balik sa inyong trabaho. Kining mga ulipon nga Israelitas gasugod na pagkatapulan. Oo, Haring Paraon, tinuod ka na. Mandui ang mga nagdumala nga undangon nila ang paghatag og dagami paghimo og mga tisa. Apan, kinahanglan nga mao gihapon kadaghan ang mga tisa nga ilang buhaton. Pagtrabahui silang daghan aron walay panahon mamati diha sa duha. Matuman, mahal nga hari. Wala ka mo nakahimo gahapon sa samang kadaghanon tisa sa usa ka adlaw. Karon wala na usab? Unsa na mo paghimo kung wala ka mo ihatag nga dagami kinahanglan sa tisa? Mga tapulan kamo. Mao ka na ang inyong pasangil aron kamo makalakaw magsimba sa inyong Dios. Guardia, Ayaw, maluoy ka. ipakita ni ining tigulang nga kung kinsay iyang amo. Ikaw, Moses, ikaw ang basulon. Nganong dili mo kami biyaan nga malinawon bago nila kami patyon tanan? Kinahanglan mo salig kita nga ang atong Dios adunay plano pagluwas kanato. Plano? Ako ang iyang plano, ug tan-awa kung giunsa ko pagpakyas tanan. Ginoo, nganong gipadala pa man ko nimo? Moises, hinumdumi nga ako si Yahweh, ang Dios nga makagagahom nga nagpakita kang Abraham, Isaak ug Jacob. Nagbuhat akog kasabutan nga ihatag ko sa ila ang yuta sa Kanaan, o gisaad ko kanimo nga akong luwason ang mga Israelitas. Ginoo, bisag ang mga Israelitas dili motuo sa ako. Unsay pagdahom nga si Paraon maminaw kanako? Ugma sa kaadlaw, muadto ka kauban imong igsuon si Aaron sa daplin sa suba. Dadi kog tubig aron ang akong bata ug ako makainom. O, kamong duha. Unsa inyong gabuhaton dinhi? Si Yahweh, ang Dios sa mga Israelitas, nag-ingon, palakta ang ako mga katawhan aron simbahon nila ako sa disyerto, kay kung dili, akong himuon kining suba nga dugo. Makalilisang kini. Dugo. Mahal nga hari, ang atong mga magikero makahimo usab niini. Oo, ang atong mga magikero makahimo usab niini. Kamong duha, ayaw ninyong hunona nga tungod kay nakahimo mo niining limbong, palakon ko na ang tanan ninyong mga tao. Ang tubig nahimong baho kaayo nga walay makainom niini. Apan si Paraon dili gihapon gusto palakton ang mga Israelitas. Pusa nagpadala ang Dios og hampak nga mga baki sa tibuok Ehipto. Naa sila sa tanang dapit, sa balay sa mga Ehiptohanon og nagkamang usab sa ilang mga pagkaon. Kining mga baki makaluod. Moses, pangayua sa imong Dios nga walaon sila. Mangamuyo ako o pangayuon kang Yahweh nga walaon silang tanan. Apan kinahanglan nga tuguti ang mga Israelitas manglakaw. Tungod kay kung dili, naapay mas grabe pang moabot. Nangamuyo si Moises ug ang Dios gipamatay ang mga baki. Apan dihang nakita ni Paraon nga wala nay mga baki,
Gipagahi niya iyang kasing-kasing ug wala gipalakaw ang mga Israelitas. Dayon ang Dios nagpadala og mga tagnok ug langaw nga nagapanon sa tibuok yuta sa Ehipto. Gawas lang sa kung asa ang mga Israelitas namuyo. Kahibulungan, wala ko magdahong nga makita ko ang daotang mga Ehiptohanon maghantos sa niining paagihaw. Si Paraon nagpakimaluoy kang Moises nga walaon ang mga langaw sa Ehipto. Apan sa dihang nawala tanang langaw, gipagahi na sab niya iyang kasing-kasing. Mao ang hinungdan nga ang Dios nagpadala og mga hubag sa mga Ehiptohanon ug grabing mga sakit sa ilang mga mananap. Apan si Paraon dili magpahinubos sa Dios. Dayon ang Dios nagpadala og terribleng bagyo nga naay yelong bato. Ang yelong bato nagdaot sa tanang lugar, mga tanom, kahoy, mananap ug mga tao. Apan kung asa ang mga Israelitas nagpuyo, wala bisag usa ka yelong bato na hulo. Ang Dios nag-ingon, palakwa ang akong mga tawo, kay kung dili magpadala akog hampak nga mga dulon sa tibuok nasod ug kaunon ang unsa mang pagkaon nga nabilin. Haring Paraon, wala mo ba makita? Guba na ang Ehipto. Nagpakiloy ako, palakwa na sila. Dili gayon. Ug ang Dios gihimo niya kung unsay iyang gisulti. Giguba niya ang tibuok yuta sa Ehipto pinaagi sa mga dulon. Ug daghang mga baki nga nagpuno sa tibuok yuta. Ang kangit-ngit sa sulod sa tulo ka adlaw ug walay nakalihok kung asa sila. Apan kung asa nagpuyo ang mga Israelitas, adunay kahayag. Asa kamo, Diyos sa adlaw! Ug ngano? Sulti ako nganong gibiyahan mo kami! Paraon, nganong imong gibalibaran ang mga Israelitas mubiya sa imong nasod? Karon si Yahweh nag-ingon nga magdala siya og usapa katapusang hampak batok kanimo ug sa tanan nimong mga katawhan. Karon sa tungang gabi, siya mismo mulabay sa tibuok Ehipto, ug ang kinamagulangang anak nga lalaki nga Ehiptohanon mga matay. Mahitabo ang dakong kasubo nga wala pa sukad mahitabo, ug dili na mahitabo usab. Apan sa mga Israelitas walay mamatay. Karong gabihiuna si Yahweh magpagawas kanato gikan sa pagkaulipon. Iandam ang inyong mga gamit sa pagbiya. Tungod ang Dios himuon niya si Paraon ug ang tanang mga Ehiptohanon, desperado nga kita makagawas sa iyang nasod. Karong gabihiuna ang Dios maglakaw sa tibuok Ehipto. Ug ang unang natawo nga lalaki sa kada pamilya mga matay. Apan ang atong mga anak dili mamatay kung atong sundon ang mga mando sa Dios kanato. Kada pamilya magpili og pinakamaayong karnero ug patyon kini. Tigumon ang dugo og ikaylap sa kilid og ibawang puste sa portehan sa balay. Kung makita sa Dios ang dugo sa karnero, siya mulabay og dili tugutan ang anghel nga hukom musulod aron patyon ang inyong anak nga lalaki. Kada pamilya isugba ang karne sa karnero ug kaunon kini kauban ang mapait nga utan ug tinapay nga walay libadura. Mukaon ug pangandam sa pagbiya tungod kay nianang gabihiuna
luwason kita sa Dios gikan sa mga Ehiptohanon. Sa inyong pagsulod sa yuta nga gisaad sa Dios kaninyo, kada tuig sa maon niining pitsaha, sa ulugon kini ingon nga pista sa paglabay. Hinumdumi nga ang Dios ang nagpagawas kaninyo sa Ehipto, pinaagi sa iyang pagkagagahom o gilawas kamo sa pagkaulipon. Ang matag kaliwat nga moabot dili jud kalimtan kung unsay gihimo sa Dios. Busa itudlo kini sa inyong mga anak hangtod sa hangtod. Nianang gabi una, nangamatay ang mga magulang nga lalaki sa kada pamilya nga Ehiptohanon, bisan pa mismo ang anak ni Paraon. Akong anak! Ayaw kong biyahe! Ayaw! Mahal nga hari, si Moises miabot sumala sa imong gihangyo. Panglakaw kamo! Lakaw kamo sa pinakalayo! Ikaw ug ang tanan ninyong katawhan! Dad-an ninyo tanan ang inyuha ug lakaw kamo! Simbahan ninyo ang inyong Dios! Apan pangamuyo sa iya para sa ako nga undangon niya ang pagsilot kanako. Sa pagkasunod buntag, ang ubang Ehiptohanon nagpakiluoy sa mga Israelitas nga agpason nila paghawa palayo sa ilang nasod. Naghatag usab sila og mga bililhong sinina ug mga bahandi nga plata ug bulawan. Maglipay, kita manglakaw na sa kagamhanan sa Diyos, kita luwas na. Ipangsulti kanunay sa mga anak o gapo, sa kagamhanan sa Diyos kita luwas na. Maglipay, kita manglakaw na sa kagamhanan sa Diyos, kita luwas na. Ipangsulti kanunay sa mga anak o gapo, sa kagamhanan sa Diyos kita luwas na. Lugay kita na imong mga ulipon, o ang milagrong niabot gikan sa taas. Kilabian kita sa manghuhukom, sa nakita ang dugo. Maglipay, kita manglakaw na sa kagamhanan sa Diyos kita luwas na. Ipangsulti kanunay sa mga anak o kapo, sa kagamhanan sa Diyos kita luwas na. Maglipay, kita manglakaw na sa kagamhanan sa Diyos kita luwas na. Ipangsulti sa anak o kapo, sa kagamhanan sa Diyos kita luwas na. sa nakita ang dugo. Kay kita na imong mga